Manan. So sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Dina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Siya ba ang dahilan? RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babay nga taga Cebu City. Nga tumatatampo nagdasingan nga Dina. Recorded by X Thunder Gaming. Day, nakoy chika nimo. Unsa man ha? Na ako'y bago nga classmate. Gwapo kaayo. Mao ba? Pakita ko na ko sa naong be. Naka-picture. Waoy. Waoy. Pero sige lang. Basta magkasuod gani mi, ipaila-ila ti kaniya. Sige pa. Unsa namang orasa? Uy, hala. Lawom naman ang gabi eh. Di na, naibaw ka mag-asa si Joyce. Uwa pa. Uy, sa namang urasa, wa pa man mauli. Ayay, nagkat o naman ka niglaglaag ni bataa. Bantay lang yun din ako. Pakalma lang. Basin og narato'y gihuman nga project. Project? Ingunarong urasa? Asa kong tuo. Pa. Kaluoy ni Joyce. Nagko na bitaw ka. College na ka. Pero di pa ka makabuhi sa imong kaugalingon. Nga naman sad gud nga dugay man kang niuli gabi eh. Tanawa. Makasaba na lang hinuon ka. Nabunalan pag yun. Unsaon nga, nalingaw naman ko. Diin magday ka. Ayaw pagsapa ha. Dito may club sa ko mga friends. Unsa? Mauding lingaw kay ka. O ang hinungdan nga nung lingaw kay ko. Kaya na ako'y baby boy nga ako nakailad dito. Pareha na daytaan ni no? Mga inspired. True. Joyce, Pa? warag di maayo og influensya nimo kanang imo mga barkada na. Nakahuna-huna ako nga ibalhin ta ka og laing eskwelahan. Asa man nga eskwelahan mo ibalhin si Joyce pa? Ibalhin ako siya sa probinsya. Basig matarong nga ni siya. Pa! Pa, ayaw lang. Dili ko ganahan sa probinsya. Kapoy kayo biyahe kada adlaw. Ay kabala ka. Di ka mo biyahe kada adlaw. Mag-abang ka og kwarto dito og ikaw na'y bahala nimo. Unsa pa? Day, hangyo si Papa B. So ayan ako. Pero sure ko nga dili na gid mausab ang una-una adto dayo eh. Nakaila ka ni Papa. Once mo decide na siya, dili na mausab. Sayon na kayo niya ning buhaton na ako. Kaya dili mo ko na tinuod nga anak. Sinagop raman ko. Day, ayaw rin ko pagsulti, ana. Kay bisan tuod og sinagop ka. Pero pinangga ka na mo. Labi na kong. Pinangga kayo ti ka, Day Joyce. Kamakagulo na hunaon. Ngawa na si Joyce sa bahay. Ay, kibingaw naman ko niya, uy.
Hi. Oh. Dina? Okay ra ka? Nakay problema, ha? Tinuod ni. Si Ralph ang akong crush ni Duol na ako. Recorded by X Thunder Gaming. Nakabantay lang yun kunin mo ba? Nga murag, naging nakasama kong nauna. Murag wa kasunod. Gaming nga ko sa ko igsoon. Mau ba? Kung nakay problema, ay giluom ha? Di na maayo. Kung maginang nagkakastorya, niyara ko. Chatin ako. Salamat, Ralph. I love you, Dina. Ralph. May chance pa kunin mo? Oo, uy. Hmm? Dugay na akong na-crush ni mo sa tinuod lang. Sa ato ba? Kita na? Kita na. Yes! Maayo pa ka. Nagkauyab na gid mo sa imong nagustuhan. Ang katuday na gustuhan ni mo. Musta naman? Da, wa na uy. Wa mi kontak sa usag-usa. Pero, wala yung mabuang akong utok siguro na ako na niya. Basta kong makakita o balik niya. Day, kung destin gid mo para sa usag-usa, mag-abot gid mo balik. Day, ako niyan dadon si Ralph diha sa imong giabangan ha, para magkaila mo. So, nakatultol naman gid mi kun asa ka nagpuyo. Soroyo na lang unya ka na mong kalit ni Ralph din ni Day ha. Sige, way problema na. Di na mi magdugay, Day. Sige, pag-amping mo. Nice to finally meet you, Ralph. Nice to meet you, Sad. Dina, nak. May balita ka ni Joyce. Wara ba pa? Nga naman? Pila ka adlaw naman gud nga dili siya mo reply sa kong mga chat. Basig na busy lang sa pag-eskwela pa. Ay, nabala ka man kuday. Mao ba? Sige lang pa. Ako siyang adoono niya human sa akong klase. Ha? Magpauban ka dito sa Gipoy ni Joyce? Oo. Kinahanglan ako atuon gud para mahimutang si Papa. Sige. Ayo! Joyce! Ayo! Oh. Murag mingaw man, Bi. Mangutana unta ko noy kung nakabantay ba ka ni Joyce? Si Joyce. Dugay namang ni Pawa diha. Mura ko sa kabuan naman. Unsa? Ngayon dili man ako siya makontak. Sa mga kinahitabo ni Joyce? Ngayon ko pa siya magpahibaw na mo ni Papa? Bi, relax lang lagi. Hindi madag-relax, be. Uy, barag lagi ka. Nalipong ko. Lingkod sa, Bi, lingkod sa. Lingkod. Ganun mo ka. Ganun na. Bi, ayaw ko ina nga. Mabdos ka. Nag-amping man ka, di ba? Maugan ni. Mong imposible nga mamabdos ka, uy. Pagpiti para sigurado. Positive. Mabdos ka. Oo. Di na pwede. Di na. Hoy! Asa ka pa dong, oy! Hoy! Mao ba? Di na nimo siya makontak og usab. Opa. Dili na siya magpakita na ako. Salbahe siya. Ay, sagdi lang nak. Kay di nimo mapugos ang tao nga wagi gusto.
Sakit gyapon kayo ang akong tugan. Wala naging plano magpakita si Ralph na ako. O kung naapalangon ta si Joyce. Naawad ako'y masultihan karon. Pero wapon siya. Hain man din ka si Joyce ron. Nak, naay nagkasulti na ako nga nagitan ko nun nila si Joyce. Diin man pa. Dali, kuyog na. Atong adtoon. Sigurado ka pa nga mauning baya? Oo, mo may gingon sa kung kaila. Sige, manuktok ta pa. Unsay, di na. Nganong ikaw mini Ralph? Kinsa na, Han? Joyce? Joyce, unsa ni? Nganong nag-uban mo? Imo nag-iilog si Ralph gikan ako? Ha? Ikaw mo inang hilog og dili ako. Unsa? Nahinumdum ka nga na ako'y gisulti ni mo. Nga na ako'y nakailang nga lalaki sa club. Siya to. Pero nahibong na lang ko sa dihang pagpaila-ila ni mo si mong uyab. Siya di ay. Ayaw kong tawag kag papa. Kay wa ko'y anak na salbahis. Way utang kabubuton. Selfish kang dako, Joyce. Ug nagmahay ko nga nung nagisagop ka pa na mo. Sakto si Papa. Igsuo na ang akong treatment ni mo, Joyce. Pero traidor kang dako. Pag-uban mong duha. Siya ba ang dahilan? Madawat pa unta na ako kung masakitan ko tungod sa laing tao. Pero ang pinakasakit sa tanan, kanang gitraidor ka sa mga tao nga gitratar na nimong pamilya. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga higalang kaagi ni Dina nga taga Cebu City uban sa awit ngayong kipangayo. Awit kadakaluhan, siya ba ang dahilan? Ang mong kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marihikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu sa mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamila.